Unsa pa rin nagpay nga. Di pa man na makaon. Ano ginamuson? Dili, kuno sa sa mantika ba? Dayon. Kayo mag-prito na kuno na sa sawa. Super Pam, Super Migubay in the house. Another day, another vlog. Onya. Nakoy koyog. Kanan ba o kana sila. Mga pabibig kayo, mga langayan ba. Sa nagsilpi-silpi hay na kabirigod kina sila. Ato lang man ang biyaan kay madisturbo. Super Pam na ako ron sa kuan. Ako ron sa Highlands. Saan nahimutang siya sa may Panyabunan. Nakaari na pud ko diri last time. Always sige naman jud pud ko ari diri. Ato wala pa nauso ang vlog char. Dayon maglakaw-lakaw lang. Diri ko ano siya fish pond. Fish pond na ay mga cottage. Pwede ta mabang cottage, pwede ta mingwit. Entrance 20 ang pingwit lait putos siya o presyo. Nara kong motor. Dito niya ang cottage. Yung dire from this diha dapitan dito na po to siya is fish pond dito din abot dito sa unahan sa may tumoy dito pasluyuan ang memorag balay cottage na napanidag ko kay mga fish pond dayon kuan dire daghan na pun ga prenup dire daghan na pun ga prenup din ha hindi na ako na siya ka ng venue ba mga wedding kaya di ko magpakasal ngayon kuan pwede po mag one night ako na mga night na mag-abang drip magabi gani mag-lodge kanya mga ganing mga panaw mga kuan mga balay mga balay o lodging house lodge di ay dira na ay kuan ng lumingit ato lang atoon atong kauban na ato rin ng biyaan mga pabibi mga pabibig ayo ba atong biyaan mga pabibi pa apuntaan sa ka lodge sabot siya nga ano pero ayo dito sa may entrance nila ayun ka to na namingit kung narong doon ako direto may entrance na balay gani ayun kung gitumban sa may tubig tingnan pahoy tara tuloy balay sa dapat ng punduhan galing di ta pwedeng mo sa kakay di ta pwedeng mo sa balance makakanya ta ba makapiso na ta kapag kanila ay nakalimot ko nung daikon ato duyan nga po namingwit at namingduulan dahil may hapon sa istaanan na dire sa istaanan na dire tilapia dagko taga dire ra po mo dagko ra ding tilapia dire sada magkuan laman ta magkuan ba gakit manguan managar tay buti na Super Farm at tatapong may castle yung gamay pwede tapita hari po ubos tapi na yung isda dari so namingwit yan sila rin magkapras-apras ang ron para sulaga ng uulan unang uulan Ups.
Kaya may hapon. Oh, te. Dahil di ay. Nakuha na mo? Oh, gagmay. Nakuha na ang gagmay. Tilapia. Saan niya buhi aon? Dili agad kalingaran ni umuan di Pilipino. Ah, kalingar na di ay. Gablog ko? Ay po mo? Hi. Hi. Mga po. Sana. Kita kag naming wait nga naka-flash on. Aw, on ba? Mura na imong beauty dai. Kita ni kamot. Oh. Na, murag nang make up siya ya naming wait. Karon pa mo kita na no. Talagsaron. Talagsaron. Naman kuno dagko at unahan. Para yan. Kung saan pa rin nang gagawin nga. Di pa man makaon. Ano on ginamuson? Dayon. Ah. Pares ginam. Idea na. Search area sa YouTube ba? Super Migo Bay. Super Migo Bay. Migo M-I-G-O-B. Kita ra mo dito. Sige, salamat. So, okay. So, oh, mo. Padayon sa may Castelio. Castelio. Sige, sulod tayo. No. Sulod ka. Wow. Lagi ta sulod. Ito sa Castelio buhangin. Oh, Castelio ano ay. Buhangin. Dayon, OMG na taan ron. Kadanlog di ba? Oh, no. My goodness, ito pagi ana. My goodness. Yeah. Wapa ito rin. Ito ang Castelio. Ano po ta? Napos na gamay marag playground. Wapo. Pindot mong dire mingaw ba? Ayun. Anak ko daga sige nga pre-nap dire. Sige nga pre-nap dire nga ba? Dire ah. Init na kakahuyan. Sada gid dire mag-inusara ka, broken ka sorry nakatira. Ayun. Gusto kong loyo sa landagoy na ako na tarong sudlon. Nalod ko dito. Itong lakpot. Ano ba kagawin dito? Charm ko siya, charm. Lango-lango ko dito. Super parang lango-lango. Sa pata. May nilihok. Sure ka, oh. Gusto ko dito. There is a overviewing din yung dirista, so kita man sa ubos. There. Oh, tapos atong mga kabang pabibi kayo. Sarap ganda pa rin lahir sila. Pero salamat. Pare, kasilong sa tagamay. Ay, kainit man. Sunod, ari pa sa may kuhan ka ng duyan ba? O duyan. Duyan. Guys, ano lang. Pero matulog pa ba? Matulog pa ba? Ah, matulog pa mo dahil. Nice. Super farm. Medyo taas-taas na mo ginatong parang kaubanay. Ato na lamang potlon kay kaling pagsusuryo magkikumanan nag-uban wa tanan sa panila ito og pag
lantaw. Pag sa wala pa na-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated mo sa upcoming videos na ako dire. Kaya na pa ko'y daghang mga upcoming super fun. Thank you at